nakaluto og spaghetti guys, 2 ka kilo. Hinahin na birthday. So hapit na din po na birthday na mong duha ni Crystal 4 og 7 og ni Gwaps Bita ni nagka sa 10 sa August. Diyan na Gwaps Bita ni oh. Mas kakawa nga spaghetti. Pwede rin dito mag-spaghetti guys. Wala tawag tampa long life. Mga bata ang kauna niya guys sa eskwelahan. Salamat guys dun sa nagpaluto. Yan na guys, ready to deliver na niya siya. So ang 1 ka kilo, sakto din siya sa kaingani. Good morning na tuntanan guys, among mingming oh. Among KitKat oh. Guwapa kayo among KitKat oh. Among minmin oh. Minmin. Minmin. Mon, sige ato bang nimo diha mon. Tanaw ka sa ampalayang bitin mon. Sumadong adlaw ng tanan guys. So mabisi meron kay unja nay bisita. Mga kauban ni Papa Edi kay kuan. Ang igagaw ni Papa Edi arin kuno mag kuan kay magbidyuki kuno sila guys. Ari kuno sila mag celebrate kay birthday man sa siyang anak. So diri ni ja kuanon. Kay wa pa man sila maka kuan guys og bahin ja. Matunga hatag sila og 2,000 para pamalit og lutoon. So palit lang siguro sa Papa Edi og kuan. Palit ko lumi og kanang sugbaonon nga kuan limpo. Nanghangay sa bunga guys oh. Kasunod-sunod ng mga bunga. Kana pwede man na nato na sa kuan guys. Butangan og itlog. Oh nagsunod-sunod na makita ni sunod adlaw guys si Apple oh. Okay oh. Agusa guys nga dako dadto bisihang padak-an tuwa na mo padak-a kay sudan na gi lami man pud ni siya guys og kuan butangan nimo og tinunuan ba pinaaga nga murag Bicol Express lami pud ni siya. So gakuan ko guys kay luto ko ron og pansit kuno og sinugbang baboy sa lang kay na ipit man ni siya oh. Ganahan ko diri dapit siya magbitay. Uy nanguhit man humana man ang pamahaw. So kuan ko dari guys kay susihon niya to hang gimarkot na kuan na ba asa naman yung hang minarkot dara. So ugat na niwa sigurong ugat ni baw mamarkot baka ni siya yan yung buwak na guys oh. Itong pino nga bumbil. Kani siya nagdako anis buhol kay ganahan si Ate Esther aning lanuma. Kani ba na murag yan eh. Daghan sa klase nga ingana guys. Napudi Kani nakalimot ko da si ate ana. Sini ala di po di Nung pabalikan ni karon di mo sakan yung kuan. Itong alalayan ba nga dirira sila kuran.
Nagahang butterfly guys, o dako na kayo. Ang mga orchids pa na. Ang ganahan ko ano niya siya. Ako na siyang panaghahan ng usaha. Lagi kuan maning manuka, sikon, yung bantam. Susihon guys. Nalaya na, bahala nawala man. Nawala. Basig nahug na to. Nawala uan, liso. Lisuan yung nawa. Nahug na jud to. Kaon. Sige na sila pangitlog, pati yung naghanan ng mga piso. Suguban guys, hana nang gipamaligja. Okay, nana po yung naghanda rin guys, apa oh. Papas likod. Naghana sila. Kung ano sunod lang ka. Umadlaw na silang buhian niya, magabi ihan na isang piso. Naghana kayo sila, tapos likod na pinangitlog dito, daghan. Kaon sa tapong. Uy, diri. Diri, oh. Diri. Pigilin, sana'y unawain ang puso sa'yo. So, morning guys, kanang sila may nagasugba dani. So, igor ako dani ga iwa aga. Gikat na lang ako sa gunting guys, kay init. So, puro ra pud ni silang mga one guys, mga igagaw ni Papa Idi. So, nihanyo man sila guys nga makibanding dyan, makipag kuan kay nalagi bidyugihan si Papa Idi. So, pagbigyan na lang sila guys, kay sige nang butag lasos tagbatasan og hindi ta kuan nila guys, makisama ba. Alam kong iba na ang tingin ko ng puso mo. Oh, ni kaliro The music still mga basa kay nangaligog dagat. Dere kay gwapa lagi ni siya oh. Isa man na siya, sat out na. Natumba? Kay? Kaya ni pala tumba. Hala. Ano ka gutom mo? Gutom. Kaon di ka pansit? Hey guys, maruan lang tanan guys, so dapat na squad puga. Kuan kay labad kay ang diya. Kahapon guys kuan siya kanang igagaw ni Papa Idi, kay birthday man sa siyang anak. So nagkasinabot silang mga kauban sa trabaho nga magbanding sila. So mao to guys sa tagaan mi ni siya upang luto. So nihatag siya og 2,000 para palit og
sugba anja luto ng pansit. Sumuto nagkabanding sila dari kanang mga asawa, mga anak ano. Sinabot sila nga kuan dari sila kay na may video kihan yan na anja may sound si Papa Eddie. Rudaan na din iyang kuan guys kanang lawas nga sa gitong tutunlan. Kuan lagi ka na mo nasubawan ko. Kay grabe nang panarbaho lagis. Speaker sud kanang tong mga kahoy pudungan wa pa jud ko mahuman guys. Kay hapit na uli ang amon sa napalapit sa likod wa pa ko nakahuman og pang nuan. Okay, Domingo man ron paway sa ta ay as ni ko ni sa joto si Jaog nakaw simba kay simba man sa kan Domingo nyawa man si Crystal mo ka uli kay kuan na ining balhin ni jang classmate dito sa jang boarding house pero maka kuan rami guys kanang maka si Bramis kanang rent kay ako kadug rent guys 7,000 kapin siya maabot og 8,000 sa monthly ja maluoy pud ta sa magbayad nga na manang yang ginan si Crystal nga kuan ngita na kauban kay aron ka tipid-tipid sa bayron nun sa kuan ba boarding house. Aja. Ano ron guys? Birthday man niya nagka pizza 4. Sangginan nga. Kuha na lang nak. Anong mantamag. May budget na ng pag birthday. Pero lutuan siguro sa Nicole o kuan. Spaghetti baron. Spaghetti na may des ni Agi guys. Kaya na mag ay ni order ba. Na ay nag-birthday niya. Kaon si Swilahan na ako nagluto og spaghetti sa karon pizza 8 o pizza 9 na pug koy luto magano laman na guys na koy order kuan bula-bula lumpia o pansit na pay mag pamili di ko na ay nagka 8 ay wa koy 2 guys kay na mag-ibin gabi idara kanang nagbuntag og sounds kay naay ambasadre sa Iskida dari sa Buanja ra man kadingog dari kay di ra man kadto ag covered court ug dari sa kwarto di ko ano kanang hagneg ba kanang murag ba kanang kalabog sa sounds so guys kanang masino mga masud na tugahong kuan kanang kwarta sa bangko ay sa ATM ma-withdraw na to na guys so mao to ang i-rolling og puhunan may kuan ha puhunan ha na mga kuan order ba bisan man kadto tay puhunan kana mahala man kadto ron ang kuan na malit gibis guys ano og kuan kanang karning baboy tag 400 kapin naman ang kilo. Sige sa ano di ara mahala kadtong mga palitinin Ginoo ko mga gulay mo sa di ara mahala sa kami makalibre ram midani kay mga nagsugod na kong pananom na nurak naghang kuan anang mga utanin ja naghimo ko dadto og kuan guys kay mananom kog daghan kadtong sibuyas so na may mga galon dari sa pagumangkon ni Papa Eddie kanang kay mineral man nagpadidi sa iyang anak kanang ang gipangputol na hang sa kaputol isa gigamit ag usa kuan may ako yung gamit ang pakit guys tas gawas kay wa pa na to mabutang yung juta so mo ni siya guys ang gahanggi mga putol nga kuan ba mga putol nga galon ya ang kaputuloy ako ni tamnan kaya
So mo ni ang sikwa guys na ani kuan na. Gipakatay dihang sikwa. Karon diri ra na magbitay og mamunga. So apa na siyang kuan guys. Buslutan pa na siya butangan na sa yuta. Unja dari ang gi kuan guys sa katong mga tanom nga gidana gikan sa buhol ba. Ugi natumbahan man. Ito na yung mga kuan ba. Ugi, langgam. So nagseed pa kong mga kuan guys. Talong. Guys, man siya.